Igsuon pagkamaayo gayud sa gibuhat sa Dios dinhi sa kalibutan. Pagkamaayo gayud nga pagkabuhat sa Dios ang atong kinabuhi. Kasaligan ang pulong sa Dios igsuon ug ang mudangop kaniya iya gayud kining tabangan. Ug siya manalipod sa kanunay. Salmo 18 bersikulo 30. Pagkahingpit sa mga buhat sa Dios, kasaligan gayud ang iyang mga pulong, manalipod siya sa tanan nga mudangop kaniya. Igsoon ang tanan nato nga nakita dinhi sa kalibutan, gibuhat gayud kini nga perfect sa Ginoo. Wala gayud kitay ikasaway niini. Walay si bisan kinsa nga makabuhat niini. Walay tawo nga makamugna nining tanan igsoon, kundili ang Dios lang gayud. Labi na gayud kining atong kinabuhi igsoon. Maayo kini kaayo. Maayo gayud kini kayong pagkabuhat sa Dios. Busa ang atong kinabuhi, dili gayud nato kini abusaran ug gamito nato kini sa pagpasidungog ug sa pag-alagad ngadto sa Ginoo nga matinud-anon gayud. Ang Dios nagsaad sa iyang pulong nga ang tanan nga modangop kaniya, iya gayud kining panalipdan ug iya gayud kining tabangan. Ug timan ni igsuon nga ang pulong sa Dios tinuod ug kasaligan gayud kini. Amen. God bless sa tanan.